Pipila ka adlaw sa dili pa ang Fiesta Senior ug ang Sinulog Festival, dako ang isyu karon kabahin sa signal shutdown agig pagpahugot usab sa seguridad ato sa mga kalihukan. Ang National Telecommunications Commission kung NTC mitataw nga nakapagawas og memorandum alang sa mga telcos sa temporaryo nga ipatumang cut-off sa network services. Apan, mag-agad usab sila sa desisyon sa mga otoridad kabahin niini kung ihinayon ba o dili atong sayran pinaagi niining report. Sa memorandum niadtong Enero 6 nga gipirmahan ni Ella Blanca Lopez, NTC Deputy Commissioner, naglatid sa tulo ka adlaw nga pagpatuman sa suspension sa telecommunications services. Subay kini sa ika-458 nga Fiesta Senior ug Sinulog Festival. Sa Enero 14, adlawng Sabado, fluvial procession, pagngon ang mga signal sugod sa alas 4 sa kadlawon hangtod sa alas 10 sa buntag. Apektado ang mga dapit sa dakbayan sa Mandaue, Lapu-Lapu ug sa Sugbo. Sa maong adlaw ato sa solemn procession, magsugod ang pagpatay sab sa signal alas 12 sa udto hangtod na sa alas 8 sa gabii. Apektado sa signal shutdown ang uptown ug downtown area sa dakbayan sa Sugbo. Samtang sa pagka-Enero 15 atol sa Sinulog Grand Parade, magsugod ang pagpawong sa signal alas 5 sa buntag hangtod na sa alas 7 sa gabii. Apektado ang mga dapit sa downtown Cebu City ug sa SRP. Hinunmatod sa NTC 7 mag-agad sa mga otoridad kung ihinayon gyud ang shutdown. Gikumpirmar nila ang request gikan sa kapulisan nga gidiretso pag-forward sa ilang national office. Taliwa sa mga kalambuan karon, magdepende ra kini kung ipadayon o dili ang maong plano. Depende pa na sa PNP if ipustro nila ang request for the shutdown or not. Ug na manggani ang kuan, so kami igo naman po mi mudawat sa ilang request. Gitataw sa NTC, gipatuman ang signal shutdown sa pipila ka cell sites nitong panahon sa Sinulog, sugod pa ni atong 2017. Depende sa sa development nato, depende sa PNP. Pwede nilang ipustro, pwede dili. Samtang giangkon sa PRO7 Regional Director nga ang signal shutdown usa ka proactive measure. Gipasabot ni Police Brigadier General Jerry Biaris nga usa sa gisunod nilang security preparation sa mga miaging tuig sa pagsaulog sa Sinulog sa wala pa ang pandemya. Apan iyang gipasabot nga on standby lang ang memo sa NTC kay anaara gihapon ang desisyon kang Cebu City Mayor Michael Rama. That is a proactive measures by the PNP. However, whatever the wisdom of the Honorable Mayor of Cebu, and I believe that he is knowledgeable enough on the area, and whatever his recommendation, we will be going with him with this wisdom. Iyang gidugang nakahanay na ang security plan sa SRP man o malain ang venue sa Grand Parade. Latag naman yan, we have the implementation plan for the security, and I believe that we will just implement whatever as planned out. And for the information, every day, if there is an activity, we always have a tabletop exercise. Uban ni Rod Prado o Godfrey Rilien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.